Gimanduan ni Mayor Samsam Gulyas ang Talisay City Police ug City Fire Department nga monitoron ang mga illegal nga nagpadagan og refilling station sa mga butane. Kinihuman sa pag-ulbo sa usa ka butane refilling station sa Barangay San Roque kagahapon. Si Chona kariyon sa report. Gusto sa mayor nga inspeksyonon sa kapulisan ug kabomberohan kung aduna bay presensya sa butane refilling station o baka mga namaligya og LPG refill butane canister sa dakbayan. Gihulagway kini nga illegal sa Department of Energy gumikan sa kadelikado niini ug mao gyud usab ang usa sa mga hinungdan sa sunog. Sama sa nahitabo kaghapon sa sitio Kimba, Barangay San Roque diini buto ang mga LPG tanks sa butane canisters. Nagsuryami ni Sir Karag. I told him coordinate with BFP ni Ma'am Ara that we will stop all illegal activities here in the city of Talisay. Nihunong na kanang gitinuod man nato ang illegal na droga, kaning illegal pag-refill og butane dapat sa nitinud-on nato. Ikaduha na kining insidente sa pagkasunog sa butane refilling station. Ang una, sud sa usa ka subdivision sa Barangay Dumlog ug kaghapon sa Barangay San Roque. Giawhag usab ang mga mulupyo nga motaho dayon sa kapulisan o kabomberohan kung aduna sila makita ang butane refilling stations. Gidiscourage usab ang katawhan sa dili paggamit og LPG refilled butane canisters. Dili ta muhuwat na naay mga silingan or naay mga dagko na community na masunog or bisag makalasan kinabuhi diri sa Talisay. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisda.